offer the largest selection of high-quality merchandise such as hollow blocks, sand and gravel, hardware, electrical supplies, elegant tiles, all types of paints, window grills, and other construction supplies. You can also find a wide variety of school and office supplies at very reasonable prices. So what are you waiting for? Visit us today at Naranjita Street, Poblacion Mabinay, Negros Oriental. Or you can reach us through these numbers: 0917-559-2430. Ruiz Enterprises. We also accept lapida and plate number engraving. Ako po si Renato Bongo, Senior. Sa 60 anyos na ko. Taga Libertad, Misamis Oriental. Nag-inom ko ng Minganox. Doon na kayo gibate nga sakit sa hawak, pero ang ako gimintin yun ang Minganox. Muna ang naulian ko, o sa'yo, ang papangihin ganin ako, baho kang mihi. Muna karon nga akong gimintin yun ang Minganox. Kaya usagin na nakaayos akong lawas. Ako lang yung mga kugisa itong nakapaminaw karon. Pagpalit gini mo aning Minganox, kaya mga usagin ni makatambal sa itong kalawasan. Bisan doon ay kayo gabation sa imong kalawasan, Minganox yung gimiton. Ang Meganox capsule available sa tanang butika ug niining sibiyahan. Para sa inyong mga pangutana, text o tawag sa 0917-816-4136 o sa 0939-216-0229. Para sa pamaulog kapoy nga lawas ni Mr. Non-Liniment Oil. Sa rayuma ug arthritis ni Lola, Non-Liniment Oil. Siya panuhot ni darling ko. Non-Liniment Oil. O gangamong baby, aron iwas ubo, dili supawan, ug salamok dili mapaakan. Sa Non-Liniment Oil, haplasan. Kaya ang pamilyang naka-Non-Liniment Oil, happy together. Nance Liniment Oil. Nance Liniment Oil. Mapalit sa mga butika nationwide. Mga Zoki, adto na ta sa Apot Supermart Mabinay. Kompleto sila sa mga school supplies, toys, footwear, bags, RTWs, accessories, plasticware, hardware, groceries, department store ug appliances sa barato lang nga presyo. Adto na ta sa Apot Supermart Mabinay. Best buy, best offer, big sale, best price. Apot Supermart Mabinay. Kitang mga mitikulosang nanay, gusto kita sa kanunayng limpyo ang atong panimalay. Labi pa sa sinina ni Mr. Sa atong mga anak, bawal gyud ang bulingon. Labi nagmanimahong suok, agoy. Di gyud na pwede mga mare. Na ako'y tip ang sabon nga atong gamiton. Kanang humot, makatangtang sa mancha, labaw sa tanan, humok sa kamot. Excited mo? Unsa ni nga sabon? Arlene, 3-in-1 detergent powder. Ang sabon nga may oxy-bleach, antibacterial, o fabric softener. O friends, may dalang swerte niya sabon. Kay kung membro ka na o padayon ng imong paggamit sa Arlene 3-in-1 detergent powder, pananglit kita ma-hospital, adunay tabang financial. O dun kita motaliwan sa laing kalibutan, adunay cash assistance. Gikan sa tagdumala sa Arlene 3-in-1 detergent powder. O diba, makapanglaba ka na, makabenepisyo ka pa. Sa dugang kasayuran, kontak sa imong upline dealer sa Arlene 3-in-1 detergent powder. The healthcare you always dreamed of is finally in Mabinay. SkinMed Medical Clinic and Pharmacy with hardworking and dedicated doctors to serve you. They offer services for general medical care for young and adults, such as colds, fever, chest pain, high blood, diabetes, arthritis, and other diseases. Skincare consultation, warts removal and rashes, minor laceration procedure, wound dressing, and anti-tetanus vaccination, and prenatal and ultrasound checkup for pregnant moms every Tuesday. SkinMed Medical Clinic and Pharmacy is open Mondays to Sundays from 8 a.m. to 5 p.m. and is conveniently located at Garces Residence National Highway, Barangay Dumbangan, Mabinay, Negros Oriental. Your health comes to us first, only at SkinMed Medical Clinic and Pharmacy. Bay, asa man ka? Nangihita lagi ko bay, kasa ta pwede ka palito glass para sa akong balay? Unsa man klaseng glass bay? Jealousy glass o sliding glass? Kanaon ta makapili ta bay? Ug mao na bay, wala na tayong problema. Ato lang sa Ruiz Glass and Aluminum Supply. Barato na, pikalidad pa.
Nagataw sila og klase-klaseng jealousy glass, sliding windows and doors, window grills, car windshields, showcases, o kuban pa. Makita ra na nimo ilang signage sa crossing bay. Dayong mudulhog ka sa crossing, makita dayon nimo ang Ruiz Glass and Aluminum Supply. Walay laing na maligya og glass diri sa Mabinay, kundi ang Ruiz Glass and Aluminum Supply ra. Panyatala si Mrs. Erlinda Ruiz para makasiguro ka sa barato nga presyo. Or contact lang sa 0917-726-1707. Sige bay. Salamat bay. Muadto ko ron dayon sa Ruiz Glass and Aluminum Supply. Kuyog na lang tabay, kay at tumantod ko paingon sa Ruiz Glass and Aluminum Supply. Ruiz Glass and Aluminum Supply. Barato na, di kalidad pa. Unsa manig imong interior dungoy? Kuyos man kaayo, wa may hangin. Pasensya na day. Unsaon nga, luya naman ko. Agwantahan na. Saba diha, ikaw kunoy padaganon. Nakuon sa hangin, tan-awon tag makasubay ka basdalan. Magkalagot. Oy, kuyos na di ay dong. Ni ay pag-o, og mas epektibo. May kaman herbal capsule alang sa mga lalaking wa na ikabuga sa kama. May kaman herbal capsule. Sulay kani, di ba? Ganahan ka. Kanay interior, sakto sa hangin. Dong, paligirip ako, bi. Mega Man Herbal Capsule. Available na sa mga butika. Kings Freight Plus Animal Feed Supplement. Unsa mo pag-experience sa King Sir? Unsa imong na paano mo sa discovery? Juan sir, kung meron sir, akong kuan, nag-contact ko sa internet. Nag-contact na ako, di man mo response. Sungo to nga, nakusagot na ayo. Ani kay problema di ko sa itikay ko bagit. Kung maulan, mo reduce ang itlog. Then paspas kaayo ang iyang nagbutbut lagi. Namina ako mag-graduate. Advertisement na dito, Kingsman. Plus every afternoon ako na siyang iinom dito. Antod na magbuntag. Sa 200 hits lang na siya manako. Gipid kayo no? Kung sukod dito sir, nga ko sa itikay. Kung man mga first 2 weeks luto na tayo ako. Kung sukod ba? Then timing ko nga, katulad itong sa tukla na itong plan unang. Ulit ko nga, mo reduce ang itlog. Man. Kings Freight Plus Animal Feed Supplement. Kikita ka na, aasenso ka pa. Ingon nila, pangit daw ko. Dili amis ang kutis. Dagan pag yun og pimples. Friendship, bakak, diba? Friendship, sakto sila. Nawadaan ka na ba gana makighalubilo or maulaw ka sa imong mga friends? Labi na ni Crush. Don't you worry, amiga. Kini ang gamita. 24K Gold Soap. Adunay sangkap nga epektibong mupaputi o mupatangtang sa mga problema sa panit. Labi na sa atong nawong. Sama sa acne, bugas-bugas, talongtong. O girl, makawala ni sa body odor. O diba? All-in-one nga pampagwapa. Ayaw kalimot, kung beauty conscious ka, kini ang gamita. 24K Gold Soap. Miss, kahamis og kaputi sa imong kutis. I think I'm in love. Friend, ang sekreto, 24K Gold Soap. Ang makagwapa nga sabon. 24K Gold Soap. Mapalit sa mga butika nationwide. Taas nga uric acid level, pagkadaghan sa komplikasyon, manakit sa tuhod, sa atong kabukugan, joint pains, gouts, arthritis o rayuma, bisa ng internal organs, pwedeng maapektuhan tungod lang sa taas nga uric acid level. Bus atong sumpoon higala, tumar sa pinaka-epektibong kapsula, ang U8 Herbal Food Supplement. Aron paspas og dali ang epekto, iparis ang iyang perpektong kombinasyon. Ang Nance Herbal Capsule nga maayo usab sa nagbarang nga kaugatan, sakit sa kasing-kasing, high blood pressure,